Kita mo diha. It's Sunday and it's family day. Yee! Bug na ako dyan. Asa? It's time to relax mo ba no kay it's very stressful week. Mao nga. Kaya dyan. Bulag-lag puta pa nalagsa ni man. Wa pa'y tulog ang inyong lola. Wala kong... Pare. Ikuan. Stand straight pare. Yee! Ha? Katuwa. Katuwa. Asa? Asa ya? Ribu. Okay, nya gusto magdula ang mga kids. So, magdula sila for the third time ni siya. Kay first time nagdula mi, wa jud ko ka kuan ato no. Grabe ang ilahang gibati. Dili kabayran og sapi. Ang ilahang kalipay nga gibati. So tara gauna na. They're so excited. Girito nga time nga nanakay may elevator nga di pa kabalo first time sad. Okay, naguba karon ang agdanan so magtikang-tikang ratani. Alright. Rakong uyab po. Hadlok. Hadlok. Masa naman itong buha? Okay. So, mga bahay namin karoon sa bumper area. Kaya mo gusto nilang unang sakyan. Meron. Meron sila. Hello! Hi! Atong unang anhin naman mga bahay, dili ko pwede si Angel kay putot. So, taman daw, kinahanglan nga 4 feet ang iyang height. So, karon pwede niyang lipaya kay pagsukod niya sa iyang height, 4 feet na siya kapin. So, litaas na siya. So, makadrive siya karon sa bumper. So, naana sila mga bang. Kuya! Kuya! Hi! Kap! Terus injek terus layuk. Sige, sige. Birahi, cacahi. Sige, biradia. Sige, bonus, bonus. Cacahi, cacahi. Birahi, birahi. Sige, sige. Nagbanding ang... Ako po picture. Gino, napagaw na kong sininggit. Sige, sige. Doon na kayong bangang di ka shoot. Sige, birahi, cacahi. Birahi, wala na. 119. Game over na. Madawat anak. Myra! Magpuan sa ako. May game mo drive mo? Tama na. Ay, naka-third ka? Sirap-rap na po dog iyang papa. Sige, birahi, satsahi. Sige, sige. Nabagaw na taning ginagit. Hala, sige, sige. Pagpasi, shoot. Pagpasi na. Oo, nakaibangat. Sige. Oo, dali. Oo, sige. Dali, o, katulog ako. Wala, nadungan, nagpakog naman mo. Oo, sige, sige. Ha? Oo, katulog ako. Dali na. Dali na, dali na. Sige. Pagpasi, dali, pagpasi, maulo ka. Maulo, maulo. Sige, sige. Si, kalingaw. Mga followers ni Aida. Hello! Mga daog na mo, nalingaw ko niyak ticket. Mana sila dula mga bay. Nag-enjoy mo? Ha? Dali, nag-enjoy mo kuya? Oh, Yay! Nag-enjoy sila.
mangaon sa SM Cebu. Namin sa SM Cebu mga bay. Pagpugnaw, panalagsa. Uy, sige na lang tagpuan ani. Sige, go, go, go. Let's go. Dali, dali. Nawala katulgo ni mo, pre. Ay, kadlok. What's that lang? Rikas kuluyod ba? Sige, go, go, go. Ay. Angel! Dali, dali. Pagpuyo. Dito, tuyok. Alright. Let's go. Mangaon sa aming mga bay, no? Ipanggutom o ginola. So, nalingaw yung kinihap sa mga tickets. Ilaha mga daog. Diyato na ta mangaon. Kinamang ko dito. Mangaon sa mga bay. Gusto mo lang. Sprite mo nga. Wala na, ikaw na po. Sarap. Uy, sarap mo ba? May suka ito. Ano mo tsaka sa ito? Sarap siya. Kita na dyan ni Inday, akong idol. Sige Yara, rin pala. natagpo mi. Hi sa Pennsylvania. Uli na ko kukuhan kay Lydia nga kuhan. Hindi ko sa tanganin mo. Lydia nga. Lydia nga layaks. Murag. Hi. Sige. Hello, Dara, natagbuan ako dito sa kadalanan. Picture sa may picture. Picture ka din. So, mo na itong mga bayno ang akong natagbuan. Nakaila si Aluna Shesley dito. Okay, hello. Salamat kayo ni mo, bay. Hi, kuya. First time ni mo karon na. Lantaw sila og. Lantaw sila og sine. Hoy, di ana ba? Number 5 daw. Unsa number ni? May nakabutang number. Nag-search ko lang. Sir, excuse me. Diri ang sa Toy Story. Cinema 5 lang. Dapat pikas pa? Okay. Nanta sila Toy Story 4. Gusto lang nilang drop. Gusto lang nilang manood ng sine for the first time. Tanaw na to ang kanilang reaction. Fire alone. Okay. Pikas pa daw. Asa man na dapit? Okay, mangita sa may mga boy. Asa dapit, ha? So, mga boy, 5 kabuok. 1,150. Mahal na ba day kang sa sine? Clarita lagi. Ano, nagsugod na? Oh. Amo niya kung giingo nga tugnaw. Sa taas, ha? Naman po sa ubos, oh. Sige. Hi. Tugnaw kaayo. Unsa? Tugnaw kayo. Tugnaw na sa sinihan. First time. Man. Hi, kuya. Angel. Hi, Angel. Nakita ka? Dami ka lang sa sinihan mo, guys. The first time. Hindi sa unang shoot daw. Oh, yan. Ikaw ba si Spider-Man eh? For the first time. What's the feeling? Anong nararamdaman mo? Ha? Uy, say mo ibati. Ay, sika o na nagsuko. I'm asking you. What do you feel? Tulo sila ko buka party. Ha? Kadlo.
Yee. Ayos ka na, kanang. Ay, sigaw na ng kukulang. Oh my God. Sige mga bay, first time. Ayos ka na, ayos First ka time na. nila na to, medyo gamay lang sinihan din eh. Mas dako gid sa Manila. Alright. May gamay patay ni. So, kumusta kuya? Kuya, kumusta ang panonood mo ng sine? Kumusta? Funny. Did you enjoy it? Isa yung gilantaw? Toy Story 4. Be, unsa gibati nimo? Turo nagkurog-kurog na siya. Unsa gibati nimo? Hey, unsa gibati nimo sa sinihan? Ha? Unsa gibati nimo sa sinihan? Hindi kayo. Nalipay ka? Oh, So, it's your first time. yes. And then, anong nararamdaman mo? Okay, let's go. Daddy. Ala, sige, ala, nawala na sila. Ala, Ginoo, magpamassage. Ganun, massage man mo. Pagkapoy mo? Mo. Ala, let's go, let's go. My goodness. Ala, mo lang ka gabi na. Dili lang, massage mo ka. Oh, pero, magpuro. 6 minutes. Enjoy. Saan sa? Kailan na? Hala si Papa, ang hindi nagpunta. Kumusta ang panonood mo ng sine? Kumanda ko. Kumusta ang panonood mo ng sine? Did you enjoy it? Ha? Oo, kaya. Are you tawanan happy? ko. Are you happy? Wala. Ha? Katawanan ba? Ano to putro dire ni July 3. Unsa may salida? Spider-Man. Spider-Man? Far from home. July 3? Ito mo. Anong araw yon? No. Alutin ito. Alright. Say please, please. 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 Please, mama. Okay. At ano niya din. Pagkitan. Dayon? Yogon ka niya. Dagdag. Dito ka niya. Yun ang ano to. Asa ka tong massage? Lalain na ito yung anong mangurog man tong lawas. Anong mangurog man tong lawas ya? Hi, Angel. Did you enjoy your day? Yes. Really? Ay. Ala, Ginoo, gitok. Gitok na ko ni Angel. Ang gaulan ng mga bay. Biin na ano karon sa SM City, Cebu. Gauwan. Sapot ang mga bahangi. Ay, Diyos ko, akong dagoy. Gisuot na ko sa kanding-kanding ba? Gauwan man. Anong mga bread? Ana po day bright ng classmate. Yung kagay ikaw ang kinabrightan. Ako. Kinabrightan sa smile the enemy. Awan sa na? Isa ang ginapaging Smile. smile the enemy. Imong smile lang. Isa ang Imong smile lang. you have smile the enemy. Oh. Saan gud na mga bay, you have smile the enemy? Kuya, unsa kuya? You have smile the enemy? Unsa? You have smile the enemy? Ha? You have smile. Di ko balo. Unsa ang naging you have Slime. you have slime? Oh, isa na. Nagitag slime. Unsa on you have lime the enemy? Slime. Isa mo.
Tani hindi ta ka ba magduwa ng Mobile Legend? Isang mo. Kamu kay utog na naman diha god. Isa, you have slime the enemy. You have smile. Triple kill. Aw. Tripod. Unsa? You have been smile. You have been smile the enemy. Ay, kinahanglan may smile na ng enemy. Kay, mga enemy ni mo tong mga robot. You have been smile the enemy. Unya, kung smile ka sa imong enemy ato, mag-ready na sila. Oh. Isa man ang dula ako doon. Murang smile ah. Smile lang? Siya lang si Ton. May, smile lang. Bato gikarate mo lagi ito nimo. Ang sa to, gitigba sa batay mo lagi ito. Manda. Dala na yung mga Ha? Dala na yung Dala na yun? Lagi, ingo laging maestra nga. Di magsiglan tawa ng patay-patay. Kay, ang musod sa inyong utok, una-una o kasi puro na lang patay. Dili maayo nga dulaon para sa mga kabataan kasama ninyo. ano naman? You have been smiled anyway. Laag pa more na panglaag pa mo tanawon ito po. Padong na mi pauli mga guys. Nagabinan jud mi. Kung wa na naluya na mga bahandi. Ang mag-ama to sa bigas. Parehas tulog, mga loko gininduharon. Ang usa ni gawas ang ang usa na loko sa ubos. Sao na lamang. Ala si kuya o ana. Ala o ana si kuya. Ala o ana ninalok na si bag. Ala. It's been a long day, mga bayan. I'm so tired. Nakakapagod gumala. No? Pero masaya. Kasi nakapalabas yan ng gas. Carbon dioxide. Carbon. Dioxide. Na katong kahangir dito ya. Makitaan siya sa amin. Okay. Alright. My goodness. Ngayong gabi sa tanan. Labot na gid mi sa balay. Salamat Ginoo sa mayong pagbiyahe. Sa safe nga pagbiyahe. Why are you laughing? What's funny? Are you happy? My God, baka may lalabas na naman ang carbon dioxide. Teka, tulak na. Mantawa. Katulak ko likod ma. Please. Please. Okay, that's good. That's great. Gikato naman ako mulikod lang ga. Kato gihapon. Bahala ka dira, oy. Nano di ay? I'm only one. Mayabuna day. Sa ka na yung kurong. Magpaubo. Kung gusto day uko kasabo taro nga istorya. Ali sa diri. Mura si Batman. Nakaw lang pag iris ng pagtulog ha. Hala, ang ilok pasimuta daw ko. Ilok pa bag baby or ilok na baog ulitawo. Ulitawo. You have been lime the enemy. Lime. Unsa di ay? You have been slime. Slime lagi. Oh, sige na. Kaya, ay. Okay, bye-bye.
say bye. Don't forget to subscribe our channel and like and share to your loved ones and everybody. Thank you so much mga boys. I hope na wala mo ga-skip sa commercial. It's a big help for us. Thank you so much and God bless. Ang pimuli ka nunay kung ngayon mo muna yung mutang karon. Bahalag magkinaunsa. Basta ang kilay. Ma. Ikaw? Ang sa imong mga pulong ay ikabilin? Bahalag? Balag, batig na akong basta gwapo. Bahalag ba tignaong basta hilas? Basta gwapo. Siya lang si Ton. Bye!